nindot kaayo kung naagi tay programa nga adto gyud sa grassroots, no? Kay ang empowerment makita nimo dito, we need to invest on women sa ilang kahibalo, sa ilang skill. Bisag na atay opportunities, no, sa employment, pero ang ato ang mga kababayan hindi pa pud sila employment ready kay wala pa man sila skill. So there, ang government mo come in yun, how to make them employment ready and skillful na para nga ma-eliminate na nato to mga issues on underwage ang atong mga kababayan. Pareha man ta silang skill ni sulod og trabaho, lalaki babayi, pero pagkahinla gamay ang sweldo sa babayi, no? So naa siya para ma-address na para nga women will be skilled and ready for employment. If government will invest on women, no, particularly sa ilang mga kahibalo, sa ilang paghon sa ilang leadership potential, mahimo gyud siya dako og impact. Kay for example, it has been proven nga for young people, for example, na sila kung na-busy na sila because they're skillful, may ang ilang resulta sa pag-eskwela, trabaho na sila, delay ang ilang paghuna-huna sa pagminyo. No, madilatar pod, majutay pod ang ilang mga anak because they will be all the more responsible, no, as parents, no, na mga ingon ni ana. And then lesser ang atong expenses on health services kay gikaingon na ang kinatibukan nga pag-define ba og kanang healthy ang usa ka tawo or babayi kana bayang complete physical and mental well-being, no, bisan dili lang merely the absence of diseases or infirmities.